atong ibalhin ang atong mga kawi-kawi kay gipang gutom man sila sa ilang break. Dugangan nato ilang pagkaon. Alin na mo mga langging? Follow me, darling. Yeah, let's go. Let's go, let's go. Come on. Come on. Alin na. Sige na, go. Sila sa road na sila ay bungee, tapos nasa sila ay light, tapos wala nato silang ipag-cross sa road at silang pagtayan diri, then nasa lain ko ito sa balay diya raman ang house. Come on, come on, let's go, go girls, come on, go go. Go, go! So, maski kabalo na sila magtabok diri sa dalan, no? Kay madlok naman na sila sa kuryente. Pero, ingon sa, sa farm owner, kailangan gyapon daw ako, no? Bantayan sila. Mo po'y, sa council, nga dapat na magstay diri sa road while mag-cross ang mga baka sa road. Talagsa ramang pudno ng mag-agi din, pero bantayan lang nato sila. Okay, go na. So this is our second herd. Kaano sila? Mga 430 ni sila kabaka. Okay, go go. Come on na, kanay mo agi. So wag gid nagpalibak ang traktor, no? Nay coming a tractor. Tanawa na to kung mag-giveaway ba na siya sa atong mga baka, or kung magdali siya, kailangan ng ginato ni siya i-stop. Siguro ito nang i-stop kung doon na siya. Okay, let's go! Come on, come on! Nindot na ang mga sagbot, no? Green pagyapon. Okay, come on! Come on! Come on, come on! Naghinahinay po daw yung traktor. Okay, let's go! Ang uban, wag yun, nagpakabana. Nagpabili na lagi sa ilahang paddock. Halina mo! Come on! Come on! Sus, nagtanga gyud ang uban. Come on! Nangan aura. Kumani na sila karong tagtaod. Cows parade! So mao ni ang dairy farming diri sa New Zealand. Kining among baka 900 ni siya 973. Gi-divide na mo into 2. So nara ni siya sa mga 400 plus kining mob. Dayon second herd man ni siya. So napoy first herd dito sa pikas ng side. Okay, come on. Come on! Milking nila ani mag-start from 3 PM this afternoon. Sa morning, milking ani siya 5:30. Okay, let's go! Uy, wag yun na maplay ang uban. Let's go! Ito
dito uban abot na ilang kauban ang uban na paninggikan. Sige na, alin na mo kay nanay traktor. Alin na mo. Nanay nagtraktor sa duol. Ito sana i-stop siguro.